Maria, asa man di ka mga to, kagkapagnot aning atong gisubay-subayan. Ay, samo ha. Pag hinay diya ha, kayo yung huyong military ah. Maadto ta sa area ni Dudong Pawiks. Naa siya'y daghang mais dito. Hapit na lang po panguha sa iyahang tangkungan. Manguha tag-udot sa tangkong kay atong gulayon. Bitaw na. Unya, manguha rata. Ay, unsa pa man di ay hinaya ni mo kirara. Uy, dating gawi. Hala, Maria, kahadlok ka ng ilang akianan, maitubig nga ang tuloy perting gamaya. Yang sa di ay magpahulog po dahil ka pagtarong di Hala. ha. Uy, di kirara kay basta mahulog ka ng... Uy, tinuod ko. Uy, hala, Maria, mau din ni bagsak. Umo ni bagsak tanawa dagan kay tangkong oh. Bapa kay mga tangkong oh. Gani, manguha ta karon magdula sa ta. Unya, pagkasapan ko ni mama, wabi ako manangit sa iyahan, natugay ta. Sasagdain na lang gud oy. Na naman ta dire, tingub-tingubo na lang nato. Magdula sa tao mugbo kay lubi o mangat ka ta. Dali, sige. Patay, oy. Dali. Ako yung una sa kabi. Oh? Ala. Ayaw kay mo liho. Ay. Ba? Oh. No, gawa kay diri no. Hala. Oh. Mampak pa karon, di malubong ta karon. Dili lagi na, magpahulog po dahil ka. Sige, ito tuya ba? Ito tuya mo. Rara, tapos ba? Rara, clear. Tango na mo. Kay tangkong si Dudong Pawiks no. Sige, gani no. Lamit ko ni sahon. Gani, manguha ko, oy. Ay mo pagsaba, pagdali mo. Pagdali po mo kay basi maabdan ka. Paghanan ninyo ha. Gani ako ang manguha jud kog daghan. Kanan ninyo po ha. Pagdali po mo. Kay Tara, natay mag-isa ba? Di ta makasaba sa tong mama. Wala sa imong tangkong nga nakuha bariya oy napagi pakapin sili oh. Kali na panglamas daan ba? Girara po daw daghan po kayo. Tama rin kay duha man ning mukaon pud no. Uhawa, uy. Layo-layo po tag ibaktasan ba? Ay tura ra di ang maisa ni Dudong Pawiks oh. Kani doon kayo. Bago sa tamukuan, manguha og mais. Manginom sa siguro ta og tubig sa butong, uy. Sige, Ako lay kat-katon ako bi. Perti na dyan akong uhawa ba? Mo inom mo? Uy, nungoy apil eh, me. Sige. Ulat mo diya ha. Di man ako maabot. Tabangi ko ninyo, be. Clear ang sundang, be. Maria naog na dara kay maabot ra man ako oh. Kalisod-lasod lang yun, diba? Hapon mo nagsulti. Hapon ni nagsulti si Clear. Kalayo atong gibaktasan, God. Dako adig area ani ni Dudong Pawiks, no? Gani, no? Daghan pud kay sa mga tanong ba? Gani. Pagdali mo kay mga tag mais ba kay hapon na. Basi nung baabot si Dudong Pawiks ba? Gani kay hapon na biya oh basi magsurbi-surbi to sa iyang maisan. Mo ganin lang taw-tawa ninyo kay basta ni tao maabot ba? Pagdali na mo. Yan kaayo na namin piyak kaayo ni. Maria, kadaghan ang tingin ko ano. Patingala doon itong bagyanis Dudong Pawiks. Dili lagi na mahuli na ganit ano kay basta masakpan pa nung tadiri. Dali na tabangi ko yung sulod be. Dali ba? Tara, mahuli na ta. Bantay-bantay mo ha, basig ni tao ha. Gani, no? Tara, manguli na ta. Awon din ako kung maisa mo tangkungan do basig daghan na bitug ganagon pasig masaag na putong mga sipat din na bata ba. Yun Clear! Clara! Nasi Dudong Pawiks oh! Panago mo! Patay na gini masakpan na gini karon. Di na siguro ang Dudong Pawiks dili oh.
Maria, padali na dira. Pangulat mo! Buha nga, uy. Hapit na masakpan da. Gani. Tara, magdali na ta. Labasin mo ulit na punturon.